Yo, what's up mga kabisdak? It's your boy, Bisayan Vlogger Sinda. So karon mga kabisdak, dugay-dugay na tayo upload. So sa mga bago dyan sa akin channel mga kabisdak, please don't forget to subscribe. And i-hit na rin yung bell para updated kayo sa aking mga video na Bisaya. So karon mga kabisdak, na sila dungan atong lungan tanawon ang the upload ng Secure Biners na the checkpoint part 3 aswang si Sir. So tara, magsugod na ta. Opya. Na si Ranji Christmas mo daw. Wala magana mo ka face mask, sir. Anong wala man tuod ka face mask hard? Christmas. Wala man gani kay Christmas, sir. Hindi himog napkin sa kung asawa kong face mask hard. Wag laman nimo mapaliti og napkin imong asawa, sir. Out na ako kwarta hard. Si Bobong tsaka si Little Square. Pwede mo lang tawag lisensya, sir. The checkpoint mo, sir. Kita man lagi ka lang kabutang signboard haan nga checkpoint. Matay, sir. Naunsa po na inyo ang signage, sir, ng trabaho mo nagtapulaan, lamo-lamo. Napay coloring ng puro light. Wala man agkadimao, sir. Nan sards. Unsaon Selfie. isa ka jud ha, lat-laton sa nako niya akong kauban, akong partner. Kay gapusing-pusing pa man, na busy man. Animal. Basin siguro og mag-ilis nag-DP ang iyong Facebook, di ba ka mag-upload ng storya ng iyong Instagram. Lat-laton sa laman nato kay murag na busy. Sarge! Okay pa ta din ha? Ay, sir. Kumanang pang Instagram na to din ha? Ay. Okay na, sir. Okay na, Sir. Dungagi pa! Kay murag kulang ra to. Manlaman ba pang reserba para ugma? Ay, pang dokumentary ra mo guna ko, sir. Aw maayo. Kay kaning driver na to hanin ay concern. Kana ko nimong signage sa ana, inappropriate ko no. Ay, sumala nimo, sir, nang agi mo man ning ginama. Aw ang kato din akong ginama atong isang adlaw. Ay, unsa pa de, sir, mao man agi mong ginama, baling gayo na ra big kayo. Ay kamatay po day to. Kaginan ka na ako katong hinatag sa radio mo dad ake mo ipulot sa dat-sada. Kadara po ka na mura ay basura. Aw, mao ni ko nadalaga niya, sir, kaya purado po kay kaganiha. Adoy ko. Nya sir, pwede mo lang to sa imong lisensya sir? Na, dili sa ako ipakita, sir. Kay maman to. Okay, katungod ba na ako nga dili mo pakita og lisensya, sir? Pero depende lang na kung namo ikapakita na ako nga mission order, nga gapamatuod, nga gitugutan mo sa pagpa-checkpoint din, he. Kusog kay manguti-kote. Sarge, gipangitaan tag mission order. Natay imo hana? Aw, wala tayo mo, sir. Oh, wala man oh. Ay saan no? Wala tay mo, Sarge? Baya. Walay abring korte ron, Domingo ron. Ay, naingon tagibong aw aning kalakihan mo, Ligo Sarge. pala. Maman to, tanggadakop ta din. Waman day tay imo. Ay, baya, sumala laman nimo, sir, imo aman ning patuga, ikaw may gadala na ko haan, eh. Ay kang amang kang Sarge. Linggo pala yun. Ikaw, sir, sultig tinuod. Nakalisensya wala. Matay, sir, sa pagkatinuod, good, sir. Wala gid lisensya, sir. Matay, ang ilan suguanan yung pag-checkpoint, sir. Grabe na sa. Manuot man kay ka, sir. Insulto ka? Wala biya, sir. Dili, sir, kay mura man gud og yaga ning hitabuwa, sir. Undangi ko na yung pulo katawa din ha, no? Kani imong motor rehistrado ba ne? Ay, kana kong motor, sir. Matay, sir. Sukad masukad, sir. Wala pa gini ma-register yung motor, sir. Aw mao ba? Sige kita si Buyak. Nanginsulto man gyud ka na. Kana imong kinatawan ba? Grabe na na. Dili, sir, kay mura man gud og uyo na ang panahon, sir. Karon Sir, kay- yaga naman ka na iya, sir. Sa tikiti na, sir. Tikite. Karon kay nakabalo ko nga wala kay lisensya o gadala ko og motor nga dili rehistrado. Pwede na ako ning kwaon ni dayon ug kanang tikitan ka nako. Pwede man, sir, pero karon pod, sir, kay nakabalo ko nga gadakop mo nga wala mo'y imo. Pwede man pong i-report mo na ako dito sa region, sir. Nan sarge. Nang hadlock. Nang hadlock ning putot. Bigadahom siguro og mahadlok ko na yang gitawag nga polo region niya din ha. Nalakaw, isumbong, i-report.
Ayaw po sir, umabot ang dili ka mahadlok na sa region. Ay dili Sarge. Insulto kay nako na ingon nga i-report ta ang region. Ako kana ato pa puludakop na to di pa pulo checkpoint na to. Nabi ata sak sayo. Sayop. Maunang masuko gyud ko i-report ta ang region. Ug madili manggaling di mo mahadlok sa region, sir. Di akong tawagan. Ay isa. Ano maabot man taon tag region? Nga pwede pala palabyo naman ta kanako. Abi na ko dili ka mahadlok sa region, sir. Wala man ko nahalog sa taga region. Palabyo na kanako. Kay buutan na yung pagkatawo. Di ba Sarge? Mao sir. Wala bilaman na sir, kay mahadlok pati sa region sir. Mao, mang palabyon ka na mo, kay nahadlok mo yan ang taga... Kay sa dili, Sarge. Palabyon ka na mo, kay wa may nahadlok ka ng taga region. Tinud-anay man ka na, sir. Lagi. Maong labay na. Nang hala, sir. Ay sa, kung naman ikay kahibala gadtong unahan, ayaw biyag saba nga, nagadakop niya, nag-check ko naman, nagwalay imo ha. Sige, sir. Salamat kayo, sir. Ay sa, isag pasalamat, kay gamay ra kayo ng secure, magkita ra gyud puntaan ng mga checkpoint. Nangala, ay kasasunod bitaw ay kabalaka kay magdala na mig imo. Ug mo kila kaya, sir, di na po kumulabang check yun, sir. Oh, mao man ka, nalabay na. Sige, sir. Salamat kayo, sir. Pwede ko, sir. Tibu ang bigir-gid balik ka ani. Sugituyo ti babok ila to nimo. Sir, Sumala ubot pang nakaila ko, ako ang tao ko. tawag mo nimo. Ah. Uy, helmet. Ay, sir! Ngunong man? Ay, dalan, oh! Aw, dili ra, sir, kay urag sayop ni akong dalang giagian di ay. Ay, wa man ka na sayop. Sakto ning dalana, tulin ni. Labay na! Wala Ay, yun. dili sir, murag sayo kini akong giagian kay katumanggo akong alagian. Walay na nag-abong mga bagag nawong. Ay na, kanira ko sa mo'y bagag nawong namong duha. Ay dili sir, gaparehas mong duha. Ikaw wala kay alot nya kani pong imong kuyog, gapataw lamang murag ulog balot. Ay na, otro mo po ga ikatulong na ingon lang magbulbul ng alot. Aw mao ba sir? Nanhala, moari sa ka, maunan mo na ako ana. Ay. Asa man ka padulong? Matay di sa man ka nakakita ng abilidara nimo sir. Matay dito pa man kagani ha? Abilidara Godroy na rako. Asa man? Sir. Ay nam. Sara man ka. Nara ko diri. Halina. Ay naman galing sir na pud ka ana. Ay naman baya galing ni siya. Nara ko diri. Ali. Labay na oh. Bilat siyang kagang ka, sir. Dili, bigi ko mo balik ka na. Gaduda na kung na kay pagkabalbalong gitawanan ka. Mamang mabalbal ko Roy. Ali na ino labay na dire. Na, dili, bigi ko, Roy. Nabaluan man dahil mo tapon-tapon dahil ka. Nan samot ikong kakahadlok ni mo. Galan lagi ha adto. Oh, na strict kayo. Mama, asa mo ka pa doon sa dagi? Matay, mama, yung abot naman pong kahiin sir. Ay naman galing siya. Mura po kang nakurat-kuratan. Pagtarong bigidhan na, sir. Kay ako rarabagid isa na gabi ibahan niya. Pagkangalang kagabi ina. Ayun, gilamang kagmaunsa lagi ko kay na. Ay naman ka. Unsaan man ka nako nga naramang tulid nga dalan adto. Oh. Amahan na mo anak sa mga langit pag ni mo ngalan mo buto namin yung gingarian tuman mo pabuti na siyo tumingon sa langit ang kalaro na mo sumutag adlaw diya taga na mo karong adlaw sila kami sa mga salaw po sila na mo ni Manalaman na. lino na ko ilo sa kapis daw tanami. Langati. Nya, humana. Sir, napalagi ka din ha. Kinara mong gupo kanunay ha. Ning kasunod aning dalan na gune. Matay, sir. Di nabigit ko makaigwanta ini. Matay pala. Kipod laman ko, sir, no? Sulayag ikyas no. Sulayag labay. Ang dalan oh. Patay siya din, nabigay ko magkaigwanta ni. Bahala ka diya, mag-unsa ka diya, balakan mo di kung kaunong mo. Magbalon ka ka, no? Ay, gibili ng motor. Kau impaw. Gibili ng motor yan. Tilya si Papi Birds. Bumang mo si Papi Birds. Handlog siya. Siya lang guys, no? Naka-good vibes talaga ang Secure Biners.
Kung hindi nyo pa sila, kung wala pa ako subscribe sa ilang channel, subscribe nyo sila guys. Si Corbiners, ayun, nasa 600,000 na ilang subscribers. So, ayun lang, peace yo.